Gihulagway sa atong ebanghelyo, mga igsuon, nga kining mga dagkong butang nga mapuslanon sa atong kinabuhi, magsugod gyud siya sa gamay. Niya ang mopalambo niana dili ang gahom sa tao. Mao nang iyang gihimong sambingay ang una, ang kaning magtanom tag mais, magtanom tag humay or unsay atong itanom, di gyud ang nagtanom dili maoy hinungdan nga mitubo og namunga ang iyang gitanom. Di siya makadiktar nga ang iyang gitanom mamunga gyud. Mag-agad ra gyud siya sa yuta. Ug mawa ang yuta, unsa may mahitabo? Naa pay tanom. Ug mawa ang tubig, bisag naay yuta, mabuhi ang tanom? Tayo gyapon. Mawa ang hangin, naay yuta, naay tubig, wa nay hangin, mabuhi ang tanom? Buhi? Hastang nagtanom, wa na eh, patay. Unya, naay hangin, naay yuta, naay tubig, pero wa nay adlaw, di na mosidlak ang adlaw. Unsa may mahitabo? Patay gyapon. So kadagko diay sa mga butang nga gihimos Ginoo nga dili kita mao'y nagkontrol, igo ratang ni pahimolos. Mao na ang ato sang kinabuhi kinahanglan isandig nato sa naghimo aning mga butanga. Ang naghimo sa yuta, sa tubig, sa hangin, sa adlaw, dili man kita. Mao na ayaw salig sa wa maghimo ani kay mao man ni atong gisaligan eh. Yuta, tubig, hangin, adlaw, mao man gini ang pinaka-basic. Og wa na ni sila, wa na man kitay kinabuhi. Nya kay di man kitay naghimo ani, di ta mosalig sa atong kaugalingon. Gilingay mong tupad. Ingna, ayaw angkona ang yuta. Ayaw pangangkon sa hangin. Ayaw pangangkon sa tubig. Ana ba? Nya ayaw sa guba ang hangin. Ayaw guba ang yuta. Ayaw guba ang tubig. Haron dili ta mga guba. Unsa may makaguba niini? Haron mga disgrasya na gid hinuon ta. Ang atong pagkamakasasala. Kana bang mura nagkita na'y magbuot? Dili na ang Ginoo mo'y magbuot, magbuot-buot na ta. Ug mao na'y nahitabo ni Hari David sa atong unang pagbasa. Buotan kay siya, gipanalanginan gid siya sa Ginoo, nidako ang iyang gingharian dili tungod sa iyang personal nga gahom, kung dili tungod kay giubanan siya sa Ginoo. Pero dihay usa ka adlaw nga si David naghuna-huna siya nga ang iya ra gyung kaugalingon iyang tagbaon. Unsa may nahitabo? Nakakita siya og babae nga porting gwapaha nga asawa sa iyang usas iyang mga sundao nga tuas panggubatan. Iya dayong gipatawag, wa man siya mukuyog ngadto sa gubat. Paghuman, namabdos man, iya untang ipasalbar sa bana, motong iyang gipatawag si Uriah, haron muuli. Makigdog siyang asawa, aron mo ay makaangkon atong pagkamabdosa. Nawa man sad ni uli si Uriah. Kibaw mo nganong wa mo uli si Uriah? Bisag iya nang gihubog, wa lang gyapon mo uli. Gisupak niya ang instruction sa hari nga moingon, uli sa inyo, pahuway, paglipay-lipay. Nganong wa man siya mouli? Inyong lang kung tutukan, hapit na lang mo mga matay, wa mo kibaw. Sa akong nahibaw-an, nakadtong ilang panahon sa una, ambot mao baka gihapon karon, Basta ang mga sundao gani musulong og gubat, di pa gani mahuman ang ilang misyon, di pa matapos, di gid sila makigdog og babaye bisag ila pang asawa. Gani sa di pa na sila moadtos gubat, mga pila na kaadlaw, 7 o 3 ka adlaw, lamingo na sila, dili na sila moduol og babaye aron malimpyo sila, wa sila'y hugaw, kay kanang pagpakigdog og babaye ilam nang tan-awon nga murag hugaw, aron di sila mapildis gubat, kay kung moadto sila didto nga hugaw sila, mapildi sila sa gubat nya. Kay si Uriah, igo raman siyang gipapauli, wa pa man mahuman ang ilang misyon, so gahuna-huna si Uriah og makigdog ko sa akong asawa, mga pildi to sila sa gubat didto, maapil sila sa akong kahugaw kay kauban man ko nila. Mao to nga iya gyung gihuptan ang iyang baruganan nga dili ko gusto nga maghugaw-hugaw aron dili mi mapildis gubat. So mas naghuna-huna si Uriah sa kabubuton sa Ginoo kay kang David. Si David wa maghuna-huna. Ang iyang gihuna-huna, ang iya ra gyung kaulag, ang iyang katagbawan. Be, lingi ay mong tupad. Ingna, naghuna-huna ka sa atong slot. Ingna kuno ba? Ingna, naa na sa imong huna-huna kanang slot nga bahala nag masakitan ka basta mo palit lang gyud kag slot, naa ka na? Oh, ang gihuna-huna nato kaugalingon. Ang ato naging kaugalingon atong hunahunaon, ang resulta di na ta motubo sa atong pagtuo og sa atong gugma. Muna kaning mga balaod nga gihatag sa Ginoo o gihatag sa atong nasod ba pananglitan o dinhi ba ka sa simbahan nga para sa kaayuhan sa katilingban, kanindot unta kon ang atong batasan pareha ni Uriah nga bahala nagmasakitan siya, bahala nag ang iyang kalipay dili mahitabo, basta matuman lang ang balaod nga makaayos katilingban. Sa ato rong mga politicians, kinsa man kaha nila, Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group, ang naggamit gyud balaod sa Pilipinas para sa kaayuhan sa mga Pilipinos, kinsa ka nila ang naningkamot ana? Dili man noon perfect, pero kinsa kaha? Nya kung naaman gikan sa pinakataas nga posisyon sa mga politicians hangtod sa barangay level, panahon sa eleksyon, kanay atong suportahan. Pag unsaon man nato pagsuporta, ayaw gyud pagdawat og suborno. Si Uriah gitagaan sa hari og suborno. Gipakaon siya. Ah, kadakong dungog anang sundao, ordinaryo kang sundao, makigkaon kag hari, makigiinom kag hari. Unya, gitagaan siya og suborno nga sa to gipasundan pa siya og gasa. Pero wa niya dawata. Nihigda ra siya didto tipon sa mga gwardya. Ngano man, kay mas importante ni Uriah ang pagtuman sa balaod nga makaayo sa ilang gingharian kaysa pagpahimo sa iyang kaugalingon. Adtong tungura, si Hari David gikalagutan sa Ginoo kay nagpahimo siya, ug diha gasugod ang kasakit ni David. Nakadawat na siyag silot sa Ginoo nga niabot paging panahon hastang iyang kaugalingong anak kadto si Absalom ni rebelde na niya o gilutos na siya. Hapit gyud siya mabungkag ang iyang gingharian tungod ra gyud adtong salaa. Ana. Muna kaning sala ang una gyung timaan nga kita naigo na sa sala, unsa man? Aron makaamgosan mo ba? Kanus man ta makaingon nga naigo na ta sa sala? Kung magsige na kag huna-huna sa imong kaugalingong kaayuhan. Mao na gyud na roy imong number one concern, unsay imong kaugalingong kaayuhan. Ana, nakuha na ka sa sala. Gitawag na nag self-centeredness. Mas self-centered ka ba? Mao to si David, "Ah, pahuway sa ko. Total, dako, David, kini akong gingharian, kamo lang sa pakigubat ito, pahuway sa ko." Pagpahuway na niya, ang iya ng kaugalingon, ang iyang gi huna-huna, pagkakita niyang naa say babaeng gwapa kayo, giganahan siya, "Ah, hari bitaw ko, pahimuslan ko ni, katilaw taning arang-arang." Eh, basig katong iyang asawa, duham tig ito kabuok iyang asawa, tulo na ba to iyang asawa atong higayuna? Wa na, gipulaan naman siya ato. Ari na sa taring lami-lami. Oh, pahimos gyud ba? Unya, karon kay si Uriah, wa man mosunod sa iyang gusto, iyang gipapatay. Kaysa magkasumisyon unya siya. Mao to, sus, paita gyud lagi gibuhat ni Hari David. Ikaduha niyang gibuhat, gimurder niya si Uriah. Ang gahimo siyang suwat ngadto sa iyang commander nga si Joab ug ang iyang instruction, si Uriah pagitaw gada nya. Dili ba yan na bawal biya na sa mga sundao nga imong basahon ang suwat sa hari kay silyuhan man na sa hari? Ang muukab ana, kadto ra yung giadresan. Dako sa na, mortal sin sa na kung imong basahon na ikaw bere ra ka. So gadain taon si Uriah sa suwat nga para ipatay niya. Isyunan ka ana, di mo maluoy ang Uriah? Kamo na lang kay pakamatay. Sus, gadain taos Uriah dito. "Sir, kananing ang di ay suwat ang hari para nimo." Gibasa dayon ni Joab. Pagbasa niya, uy, ang instruction giingon mas hari nga ibutang ni si Uriah sa atubangan inigubat na didto sa dapit nga isog kaayo ang mga kontra. Unya inig atake na, palayo niya aron maimpas ni. Aporting patayang Uriah, gibiyaan man nya mao pagi isog kaayo mga tao, patay. Pagkamatay na, biyuda naman si Batseba, gipangasawa des hari. Pastang sukuas Ginoo ni David. Pero ang nakanindot lang sa ni Hari David, atong i-fast forward, basig mamatay na mo ugma, di na mo ka bati ba? Apa man ni sumpay, pero ato lang una-unahon, si David kamaong magbasol. Nagbasol siya. Ang Ginoo mudawat magina kung magbasol ta. Kitang mga Filipinos, ambot nagbasol na baka ta sa atong pagpili og mga leaders nga mga yawanon kayo. Kung nagbasol na ta, aron monindot ang sunod natong kuan kinabuhi, hunong na ta aning pagpadala aning mga budol-budol nila. Unsa may mga budol-budol ani mga politicians, gikan sa kinatasan hangtod gyud kinaubsan nga mga politicians nga kanang magpa-elect, kana gyung pagpanghatag og kwarta. Gitawag na natog vote buying. Kanang pagpanghatag og kwarta ba? Mao nay una nilang budol. Ikaduha, kana yung mga tamis nilang saad. Tamis kay mga saad ba? Bisan kamo mga babae, di ba? Saad-saaran mo laki, nya nunot dayong hikap. Ay mo kumpiyansa ana. Amo kumpiyansa mo? Na, luspad ginang naong ninyo. Suka-suka gin mo ana, wa sa timing. Padamo ana. Ganang budol-budol na. Ang nakaapan lang sad karon sa akong nakita dinhi sa atong nasod, sukad pa ginas una, estudyante pa ko, naanay mga lectures namo, aka mo nakaagi sa tingali mo ana, naka na ba mga sociologist nato nga subject, sociology nga subject, mo analyze mo na sila sa atong kahimtang, naa ginang prinsipyo aning atong dinhi sa Pilipinas ha, naa nang prinsipyo ha kuno, gadagan gina siya sa. Ubay-ubay na tong mga politicians nga nag-ingon, "Make the people poor and then rule. Make the people poor and then rule." Kay kani man mga pobre, dali kay na nimong mauto-uto og kwarta. Mao nang gipugnan gid nila nga kitang tanan mahimo tang rich. Pugnan na nila ang mga opportunities nga mahimo tang mulambo. Ngano man? Aron dali ratang hulgaon, dali ratang bungkagon, dali ratang suhulan. Kay manginahanglan tag kwarta kay pobre man. Oh, diay kwarta ha. Ana, pero ay kong kalimti ha, bantay ka nako. Wa na. Senior citizen ba ya ka? Diay kwarta ha? Ana. Ay kong kalimti. Oh, sige, organize ng inyong mga tao diha. Di ako'y project para ninyo. Pero kinahanglan solid mo diha. Solid mo nako. Or solid ta aning atong nasyonal nga kandidato. Ana na. Make the people poor and then rule. Di sila kahimo aning kaning klasihas balao. Di ni mahimo dito sa Japan, di ni mahimo dito sa Singapore, di ni mahimo dito sa Amerika. Ngano man, gitagaan man sila og opportunity nga mulambo. So ang mga dato nga nasod, mas sintido sila kung panahos eleksyon. Mostly ba? Basta dato gani ang nasod, pasabot ang mga tao maayong pagkabutang, maglisod ka og uto-uto. Mao na kita mga Pilipinos karon maghangad kita ng kwarta, naa na gani kwarta, mag-ilog kita. Hunongon na sa na nato. Mao nang ingos Kristo, "Bulahan kamong mga kabos." Gidasig tang Kristo nga mahimong kabos. Pero dili kabos nga magpangayo og kwarta. Kanang kabos ba nga mao'y mopili nga dili ta maghuna-huna og kwarta, gahom, dungog og kalami. Og nahitabo na sa kinabuhi, gipakita diri ni Uriah. Gipili niya ang pagtuman sa balaod kaysa pagpahimulos sa opportunity. Matud pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, ang pagbunga sa tanom nag-agad sa yuta. Ug unsa may balaod sa yuta? Kung mag-uuma ka, mangita jud kag yuta nga tambok. Didto itanom sa tambok nga yuta. Ikaduha, kuhais mga makadaot niya sa mapananglitan sa mga sagbot, no, imo nang kuhaon aron makatubo siya. Ikaduha, protektahi siya sa mga mananap o mga tao nga mudagmal ana, muna koralon. Pasabot, protektahi ang imong kinabuhi nga Diyos nun. Ngilingi imong tupad. Ingna kanang naong nimo, imo nang giprotektahan. Giunsa nimo pagprotektar imong naong aron mahimo kang balaan? Kanang imong kuluran imong buhok, nagprotektar pa kas imong kabalaan ana. Kanang imong kiskison, imong kilay, kulor-kuluran nimo, imong naong maayo, imong pintal-pintalan, nagprotektar pa ka ana sa imong kabalaan. Labi na gyud og magpalaygit na ka, magpa-vasectomy, nagprotektar pa ka sa imong kabalaan o imong gitugutan nga musod sila sa imong kinabuhi. Mao na mga peligro kayo. So mga igsuon, ang atong slat usa ni sa magprotektar nato sa kahakog sa kwarta. Mao na padayon tagpalit. Ako lang i-update ninyo kay mao man ni ang matapos ugmang adlaw ang atong PSSPP, ang atong halin niabot na og 11,429 ka slots. Salamat kayo. Na exist na ta og 1,429. Pero nagkinahanglan tingali tag mo exist tag 5,000 ka slots. So padayon mo og palit kay murag tan-aw ninyong nanghitabo karon, murag dako-dako man gyud tingali di tag magasto. Na, first time ba ni nato diri nga nagkuan kanang Sinulog competition? First time. So pasalamat mong sa dili pa mo mga matay, makasinati mo ani. Muna ugmang adlaw, magsugod ta dinhi alas 4:30 ha sa kaadlawon. Nya ang una natong misa alas 6, ang sunod nga misa, concelebrated mass, sa 1:00. Nya humas 1:00 nga misa, mosunod dayon ang atong solemn procession, ang mga mandated organizations o mga commissions, mga atong mga commissions dinhi, mga ministries, kinahanglan mag-uniform gyud mo ha. Uniform tanan kay inig solemn procession nato. Kinahanglan nindot mo tan-awon, dili mo murag mga taga daplins dagat. Anang nindot mo tan-awon ha. Nya mo na ikuyog ta na prosesyon, magpainit ta ugma og namoy mga kalo, pagdamog mga kao, payong bakaha, basig init kayo pagdamo anang mga butanga. Pero ganahan gyud mo magbuwad sa init, mas maayo sad walay kalo, way kuan. Damog tubig ana. Nya samtang mag-solemn prosesyon ta, mo'y mag-una ang prosesyon, magsunod sad nato ang 90 ka Sinulog contingents nga nagikan sa atong 90 ka kabahin, mag street dancing sila. Nya sugod na ng contest ana, street dancing. Oh. Nya inig abot na to dinhi, basig moabot ta dinhi mga alas 5 ba kaha, pahuway ta gamay, pangandam, adto ta didto, hanay ta didto sa luyo. Nya sugod dayon ang ila ng final Sinulog showdown. Mao na ato activity ugma. Nya pagdasab og inyong pagkaon. Ayaw mo pag salig dinhi nga natay itunol kay wa di makaya eh. Sila ra kolekta. Nya inyo pag yung kuhaan. Pagdaan na lang mo pagkaon aron di mo magutman. Kana bang pagkaon nga makasustenir hangtod mga alas 10 sa gabi eh, na dili pa mo mga matay. Pagdaan mo ana. Gikan sa buntag hangtod alas 10 sa gabi eh. Nya kung naasan mo'y sobra-sobrang pagkaon sa inyo, dad-on nimo diri, i-share-share sad sa uban nga naas imong kilid. Ha? Wa say gikaon ba? Pasig siguro sa kasi kaon sa kanyang mayo. Mura kag si Hari David ana. Kanang mura kag si Uriah ba nga imo sa hunaon imo mga kilid-kilid ha. Nya okay mo ana. Na pasalamat mo basta buhi pa mo ugma. Mao na ato ning gibuhat tungod kay gusto tang mulambo isip katilingban. Mao ni ang atong pamaagi aron masumpo ning mga binuang sa atong katilingban karon, labi na ni ining mga mapahimuslanon. Ang importante, tumano nato ang balaod nga makapalambo nato nga gidesign sa Ginoo, atong higugmaon ang mga gihigugmas Ginoo, ang gihigugma ni Santo Niño nga mao ang atong isig katawo.